everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Bubot karon din sa akong nimutakan. Tanawa ko rason kung unsay imo makita sa palibot. Tanawa og ayaw pamilok. Tanawa. Madluha ka ng mga mananap, Alastor. Maluoy ka sa mga inosenteng tao. Ayaw ninyo siya ilahog. Ayaw ninyo sila ilahog, Alastor. Mag-antos ang mga katawhan. Kung magdumili kagid pagkuyog kanako, korason. Ayaw i-apil ang mga tao sa imong kapanuay, Alastor! Ipahunong na ka na imong ipabuhat sa imong mga sakop ng mga agaris! Ipahunong na ka na! O kinsa kang mamando ka na ko? Ha? Bisa gamiton mo ba ka na imong kwintas aron imo ko algun dahon? Dili ka gihapon makapiog sa kong gahom luminos! Dili! Kitang duhang magtigi, Alastor! Ayaw i-apil ang mga way labot! Kung dili ko sa ihatag kanimo sa akong kasayon si Corazon! Si Corazon! Wala din sa akong tupad! Corazon! Corazon! Kinahanglang badlungon ko si Alastor. Ang mga dagkong mananap, kinahanglang mabadlong sila ni Alastor. Pila na kakinabuhi ang naamong tungod ako. Ginoo ko, nabangi ko. Nabangi ko nga maputol ko ang kadautan ni Alastor. Niyan ako sa syudad. Pangitahon ko si Alastor. Oh, ang mga dagkong mananap, niya sila paingon ako. Nilabay na sila ka na ko. Hoy! Balik ako ninyo! Og puslan man nga ako ang hinungdan sa kagubot! Sige! Pati ako ninyo! Pati ako ninyo! Huwag ka nun sa... Ayaw! Ayaw ka mapagpadakop sa mga agares! Dagan! Dagan! Ayaw kaya niya ka na, Corazon! Alastor! Dili ka ganimuban ka na ko! Mahurot ang mga tao dili sa maong kalibutan, bata o tiguwang! Naong ko sila sa mga agares! Ayaw! Oh! Mauban ko ni mo, Alastor! Ayaw kong linglaha! Dili ko na ikaw linglahot pa! Apat palihog! Badlo nga ang mga agares nga dili na sila mga hasi, didi! Wa na sila hilabta mga tao! Badlo nga, Alastor! Kung mukuyog ka pagkanako sa white dyan kang kisaw! Mukuyog ka sa imong yung kabubuton! Aling Alastor! Oh! Ginoo ko! Matalim ka dyan! Lami kayong ganon! Ibalik ninyo ang iyang anak! Alastor ako isaan! Mauban ko ni mo! Mauban ko ni mo, Alastor! Ay, ang mga Corazon! Ang mga agares! Mutago ko! Nibalik sila sa pagsakar din sa bukid! Pagkaw na mag-ikyas, Corazon! Hindi ka gustong ipabalik ko ang mga tao sa syudad! Mahurot sila kamatay! Naan ni Alastor si Corazon! Kinang makuha ko si Corazon! Aha! Allah! Tabusogan ang kusbingkang ilaw ni John Puhanis day Irang! Ala, o yung bingka! Nakakaon sa baya ko, Adel! Bingka!
Bingka. Banga gini mo masaya ka ay. Ah. Ikaw ba bisang nagkalisod-lisod ka sa pagpangita sa agianan paingon sa gawas ning lasang. Nakaako kapag yun diha og pangukayong taon sa Goto. akong bingka. Gotom kayo, Daira. Naging mo sa taga-sibunga. Ang imong bingka dairang kakuyot na pero lamig gyapon. Naman lamig Ay, niya sa kanang mukuyot kay ay, daghan man na siya globe. Hindi na ako dali na ako ihonghong sa imong bingka be. Ayun. Kori lananan sayam. Ah! Kori lalanan sayam. Da. Gotom. Ay, kasingit yun ay. Usa ka tuig na kung wa ka tilaw sa bingka nga pirmi mong gidadag. Hinimo si Bonga. Hala. Ginoo. Galinog og balik, galinog. Ginoo. Ayog sa bansay! Ah. Tanawa say! Tanawa kita sa nangabot say! Tanawa! Hala. Mga dagkong mananap, nibalik sila. Hala. Tsaka mo ako mga ginikanan, Alastor. Ay, sa ha? Ayaw na lang sa ko. Ayaw na ko dito sa aking ginikanan. Say! Kita ka say! Ah. Kita ka say! Sinda korason! Ilalim. Dasya nang anang gingalan o galastor! Sige, ikaw una, Daira. Ikaw una diha, ha? Asa man ka? Kung sa'yo din ko gikan, kita ang duha na gikan sa mga kanita. Histiya. Usa mo balik kita dito. Balik! Nagkanuog na! Hala na ako. Okay na. Unsa man kay maayo na itong buhaton? Okay na. Oo, okay na. Dere lang. Kaayo lang ko biya. Ikinahilok na ko. Ang mayan eh. Say. Unsa may maayo na itong buhaton? Ang mayan eh. Atong alihan ang ilang daan. Atos lang babagan. Atong kuhaon si Day Corazon. Makapildi ka taanan nila. Nga mga dagko man kaayo atong mga kontra. Na. Ug kana si Alastor, kusgan man taong nga na siya. Ay na may espada. Muna itong gamiton. Aron, atos lang mapildi. Ay sa, ika sa diha. Ayaw ko biya idirisay. Nakapildi ka taanan nila ginoo kaya. Okay na, Day. Dili lang ta magdali-dali say. Okay na. Dali Dali lang. musunod ta sa hilom dali musunod ay nako biya. Ay, Day lang. Ay sa, Day. Mag-agbay ta. Ay sa, Day. Ay sa, Day. Tingnan Day mo diha. man. Kadit, mamurol sa akon, Day. Asa! Alastor! Oh, ikaw na usab! Dili ka na magkababag sa kong pagkabuhato ni Prinsesa Histiya Luminos! Dili! Mga agares! Dugmo ka ninyo ka ng mapil-apilon! Dugmo ka! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.